Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Barahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Fernan. Hingkod ang pangitaron. Single ug niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Actually, dili gini ako. Sa ako kining maguwang nga babae. Maapil masagod kog kahasol ilabi na kun makita ko ang akong mama nga mabalaka sa kahimtang sa akong maguwang. Nagtrabaho ni siya og call center. O panggabi ang iyang duty. Ingon ini ang mga panghitabo. Good morning, ma! Uy! Murag lami ng giluto ni mo sumahaw da. Kaya humot man kayo. Lingkod na lang diha kay luto naman ni. Kaon na kay maliit kaon niya sa imong trabaho. Si Ate Lisilde, ma. Na, dirito ganina. Nagtimpla ra og gatas aron kuno siya makatog. Kay dili man kuno siya makatog. Ha? Kaya di ba tingkatog niya ron kay duty siya tibok gabi eh? Mao lagi. Pero dili lagi kuno siya makatuog. Sakit na kuno yang Ay, di sa kaha na tungod sa sige niyag inom, ma. Ha? Grabe sa mo inom ng ati, oy. Tikila ra ba'y trip nilang anang yung mga barkada? O kanunar ba sa siyang naibino din sa bahay? Ay, ambot lang gyud anang imong maguwang. Sukad lang nakaton sa pag-inom. Mura na og naadik sa ilim nung makahubog. Bad influence niya ng iyang mga barkada, oy. Maong pasalamat ko nimo. Kay bisan og ikaw ni nga lalaki ka. Apan wa kagyud patintal anang imong mga barkada. Anang inom-inom og panigarilyo kana mga bisyo. Naibaw ko ma kung unsay namat niya ni Papa. Tungod sa bisyo. Yang anong sudlaman na ako. Sakto kay ka. Pero kining maguwang nimong babay manunta na siya. Mao na hinuoy niliwat sa inyong amahan. Di po't kaha nga nadaot na yun ang cycle ni ate sa katugma. Kay dugay na ba kayo na siyang nagtrabaho og panggabi eh? Sasab na. Kailay ramang gud ng pahuway sa gabi eh. Pero sa klase manggod siya ang trabaho, bali man. Sa gabi siya magtrabaho, unya adlawan matuog. Unya unsaon man na ron nga dili naman na siya makatuog. Mo duty na pud na karong gabi nga way katuog. Pandangon sa ka na to si ate ma, siyang trabaho. Ha? Ato lang ko siya mapahuwayon ko. Total, na naman ko'y trabaho. Na, kamo lang niya pagsulti ni Ana. Ha? Muundang ko sa trabaho? Bisan pila ka buwan lang gud ti. Aro lang kapahuway ng imong lawas. Pero, Ako lang unay bahala na to ni mama ti. Kaya kinadto sa bayasan nagswila pa ko. Ikaw ba iting hatag na kong allowance? Manang karon, panahon na sab, ikaw na sa imong pahuway. kabuutan sa kong manghod, uy. Okay, sige. So, ayan ako undang kadiyot sa trabaho. Ma? Ma, asa ka? Fernan, ako na nagluto sa mong pamahaw. Wa ko lang una to gawa si mama siyang pagkatog. Sa'yo di ka nakamata, te? Da. Wa pagit ko'y katog dong. Ha? Ano ang gyapon ka makatuog, te? Na, ambot naunsa na ko ini. Gabisan og miundang na ko sa pagtrabaho. Di magyapon ko makatog. Unsa? Recorded by Orat. Bisan ko niundang na sa pagtrabaho ang akong maguwang o niundang na sa pag-inom og bino, dili magyapon siya makatug. Mao to nakadesisyon lang gyud mi ni mama nga amo siyang ipa-check up. Unya, Okay raman na ang tanang resulta sa iyang lab test.
Okay ra ang kahimtang sa iyang panlawas. Hatagan natin ka og tambal para makatug ka. O niya, dili sa kita mo inom og bino. Okay, Doc. Unsa man ang tambal para makatuog siya, Dok? Kaya mong paliton. O niya, de. Kumusta man namang pamati nga may gitumar kang tambal para pakatuog? Nakatuog na ka? Wa man gihapon, Fernando eh. Ha? Wa mo ipikto na ko tong tambal nga greseta sa doktor nako nga pangpakatog. Wa gyud ipikto. Di gihapon ko makatog. Mo inom na lang ako balik no. Ha? Mas makatog tingali ko kung mo inom ko pino. Kanang mahubugkit ko ba? Di. Kumusta sa ati, ma? Tuwa ay. Nakatuog human makainog bino. Mga duha ka oras na itong nakatuog. May pang bino. Kaya nakatuog pa siya. Pero katong tambal nga giresita sa doktor nga pampakatuog, na, wagid mo talab in taon. Wa na nang lawas sa imong magkuwang, oy. Murag magpangita na sa bino. Na, ubalik na siyang inom ni ron. Ma! Nawag na eh. Nagmata na si ate, ma. Naunsa naman taon ka, Lisil, oy. Nakatuog naman unta ka, pan kadturang duha ka oras. Butang luwas sa maoy. Maglisod magit ko katog. Sakit pagit kang akong o. Ay, panit ni mo ay. Uga na kaayo. Bitaw, te. Dry na tanaw na yung panik. Mao ba? Mabalik lang siguro ko sa pagtrabaho, maoy. Dong Fernan, kay maora man gihapon. Bisag may undang na kong trabaho aron unta magkapaway. Di man gihapon ko magkatog. Tilisil. Ako'y maluoy sa akong magawa. Nga usahay, magkilak na sa kasakit siyang o, tungod lagi kay dili siya makatugog taro. Mga 5 kabuwan na ang iyang gibati. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Halos mga 10 years na ning akong maguwang nga nagtrabaho nga panggabi ang duty. Nadaot ta kaha ang iyang lawas, maong maglisod na siya sa pagtuog ron. Ikadawang pangutana. Gipasaway na mo siya undang og trabaho aron unta magkapahuway ang iyang lawas. Pero di magyapon siya makatuog og tarong, bisan pa og among gipa-check up og nagtumar nagtambal nga pampakatuog. Unsa man ni sakita? Ikatulong pangutana. Hilig sab og inom og ilim no makahubog ning akong maguwang. Pero bisan og niundang siyang inom, mao man lang gihapon. Diyang nibalik siya og inom, makatuog lang siya og mga 2 to 3 hours. Tungod sa kani sa pagsige niya og inom og bino. Ikaw pat og katapos ang pangutana. Dry na kayo ang iyang panit. Maong nabalaka nami. Delikado na ba ni iyang kahimtang? Unsa may among buhaton aron maulian ang akong isuon? Kay maluoy kong usahay magtan-aw niya kay magsigi siyang hilak tungod sa kasakit siyang o kay way tug. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Fernan. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Og dili mi basta-basta ha nga muhatag ninyo og tambag kay ako lisensyado nga abogada og si Dr. Obra medical doctor gyud. Lisensyado nga medical doctor. Yes, Nga ipasal practitioner. ko exam sa pagka-doktor. Ako bar exam, no? So muna, di gid mo angay magduha-duha pagpadala sa inyong mga suwat. Ipada sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Mahimong ipadasa nato sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
City. O ha, lain-lain yun ni. Klase-klaseng pamaagi yun ni amo ang gihatag ninyo. Wag yung rason nga nun di na ninyo ipadang inyong mga suwat nato. No, diri na mo. Kay kitang tanan ba na agyutay mga gibago, na atay mga problema sa kinabuhi. Kay apil manas kanindot og kalami sa life ang mga problema. Why kinabuhi nga perpekto sa mara nga way tao nga perpekto. Ay mugtuan ng hayahay or lami kanilang gipost sa Facebook nga puro ra kalingaw. Ang amsang magpost og kasubo. na naanay mga problema, uy, sama ninyo, sama namo. Yes. No? Atong makutlo na pagtulunan today, Doc. Ato makutulong ang putulunan today, nurture and nourish your goals. Let them stretch you hit and hit to push yourself up. Yes. So, kasi may i-greet na today, Doc. Yes, ako'y mga listahan rin ato ni, no? Go. Mayong pagpaminaw di ay ni Ray Laranio diya sa Binabag, Pinamungahan, Cebu. Silingan ni Rosuros diya sa Pinamungahan. Semistro to Faye Arcelias, Iverus Arcelias, Iris Asuris ug Ezekiel Giniston diya sa Sulop, Davao del Sur. No? Maayong pagpaminaw nyo diha. O Yes. mga taga-Sambag dos din sa Cebu City. Na? Yes, and a big greeting kay Mr. Solon Javier and also to Ann Antonio Binco ug kang Anelida Heludo Flores. Hello? Letter sender karong adlaw. Atong letter sender si Fernan, 25 years old, From taga Cebu Cebu City, City. Yes. single. Pero ang problema to, may tungod ni sa iyang elder sister, no? So masa nabati nito sa drama, no? Yes, kay night shift man gud ni permi ang iyahang igsuon. Doc, no? Sumuni ang mga pangutana kay usahay baya ang kaning night shift, di baya gud pud ni makaayo pud kaayos ato ang lawas kay naanad baya gud ta nga daytime, di baya ta nocturnal creatures, no? Pero una niyang pangutana, halos mga 10 years na ning akong maguwang nagtrabaho nga panggabi ang duty. Nadaot na baka na iyahang lawas. Maunang maglisod na siya pagpatulog ron. Nabali man gud ang iyahang. Yeah, namugod tay biorhythm ba? Atong lawa mariar gud nagmadto tag Amerika. Pagpunta dito maglisod kag adjust sa imong sleep time, no? Sleeping time. Jet lag. Oh, mag-jet lag ka, nya pas kapoy. Nya by the time maka-adjust na ka, mobalik na po ka ni Cebu. Kailahi man ang imo lang time zone dito. Yes. So 10 years na siya. So Naanad na siya. naandad na siya. Pero kabalo ko aning mga kining graveyard shift without ato ni man tawag kanino kining night shift. Maka-adjust ba sila madugay? Kinaw ko yung mga pasyente nga moduol na ko initially makinahanglan sa sleeping pills mabuntag kay dili sila makatug. Pero ang nga biorhythm usahay maka-adjust na, no? So kung ngayon ka nga nadaot ang baka siya, nakabot ko siya 10 years, so na-acclimatize na siya sa iyang work schedule, no? Correct. Kami ba yung mga doktor, pag-intern na mo, mag-duty mi, panggabi iba ya. Kunya pagkabuntag, kasabaan pa mi sa mong konsultant, kinasayop pa nga mo pag tao sa dextro, dagang sayop. At ang pahitan kinabuhi, no? So yung nanagin nga itong kinabuhi, why sayo ni ani, no? Correct. So kung madaot, kung naglisod na siya pagkatulog, maybe nagtinalan siya og sleeping pills, no? Na ako'y daghang ma-recommend kining Zolpidem, kining Dayvigo, or mga minor tranquilizers nga akong gina-prescribe sa akong pasyente na naigitawag na itong insomnia. Insomnia is a medical term for tao nga dili Maglisod og sleep. makatulog. Sunod niyang pangutana, Doc, ipasuway kuno siya og undang sa trabaho unta para makapahuway ang iyahang lawas. Pero di pud kuno gihapon siya makatug og tarong bisan pa ug ilan ako nung gipa-check up ug nagtumar na og tambal pang pakatulog unsa maning sakita. Yeah, insomnia, pero usabaya sa mga simptomas sa tao nga na depression, na anxiety is dili makatulog. Now we do not know kung imong elder sister nagatubang og grabe nga problema sa iyong kinabuhi. Dili lang siya musulti correct. ninyo. Kung balikon, mga tao nga na depression og anxiety na ay sleep problem. No? Og we do not know kung pila na edad po ning imong kuan na Fernan, imong magulang, pero
pero wapabog siguro po ni siya moabot sa menopausal age, no? Kay hormonal po ni usahay ang insomnia. Lack of sleep. Pero usahay sa Doc, no, ang imo pong environment, kana ganing pawongon nimo imong suga, dili nimo ipasiga ang suga, or dim nga light, to set the mood ba nga kanang darker pud imuhang kortina, Yes. para di maka, kuan kay usay ang kanang suga sa gawas, or ang noise sa gawas, maka-contribute man pud na nga dili ka makatug, or kanang mga essential oils like lavender or eucalyptus nga maka-stimulate pud og sleep, makaset og mood basin makatabang pud na ninyo, no? Yes, of course, it's environmental, no? Kung daghang surot na, daghang lamok, Oh, or kana. saba kay inyong balay dapig highway, Oh. na duolog. Namsig video ke. Video kay Silingan. Labi nag yabag-yabag ang mukantra og my way og My may way. love si Yutro. Oh. Na di O ko maybe nakatog. this time. Mauna. Yung ikatulong pangutana, so, Doc, kay hilig man kununig mo inom, kanang ilimnong makahubog. Pero bisan pa og ni undang na siya, maura kuno gihapon. Pagbalik niya ginom, makatog lang siya og mga 2 to 3 hours. Tungod ba kuno na sa pagsige niya inom og bino? Yeah, ang alcohol man god, actually kining alcohol is a depressant, no? Dili Makapasleep. niya siya stimulant, no? In the long run, ang alcohol gyud kuan gyud makahugno gyud sa mga lawas. But we need a certain amount of alcohol, no? Kay gibitaw ng usahay masamad ta butang alcoholic nga whatever na available kay para nga di infected. But in the long run, ang alcoholic drinks gyud is detrimental to our health. Makadaot sa atong atay ug makadaot sa atong circulatory ug nervous system, no? So kung mayong ka nga magsige siya ginom, nagako mga pasyente ato ningon sa nga, Dok, kung mainom lagi ko Red Horse makatuog ko. Ingon ko nga, imong lawas na naanad na niya na pero dili ginabot pasabot nga ang Red Horse or ang beer in general mao'y nakapatulog nimo kung dili daghang mga factors to be consider. Ako ika-advise sa mga taong di makatulog, please get up sa imong bed kung di ka makatulog. You look for something na makatired sa imong eyes. How? Kanang mag-read ba ka or mag-watch ba ka og television or muinom ba ka og gatas. Nganong gatas man instead of alcoholic drinks? Because ang gatas has a tryptophan. Unsa man yung tryptophan? Tryptophan is one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. Do not drink coffee kay the more ka nga dili makatulog. Ug ang iyang katapusan nga pangutana, dry na kayo yahang panit, maong nabala ka na may delikado ba ning iyang kahimtang unsa may ilahang buhaton aron maulian ang iyang igsuon kay maluoy kuno siyang usahay maghilak sa kasakit sa iyang tungod kay way tulog. Yeah, naramam mo sa Cebu City, singanan niya, Fernan, no? Dalhan ni siya sa behavioral sciences sa Vicente Soto. Nana sila diha. Magkitalan, Dr. Tampos, si kining Dr. Basubas, mga sila mga doktor diha, no? Ay para matagaan ni siya og kining tambal para nga manindot na yung pagkatulog, no? Diha sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto. I used to be the chief diha for so many years, pero gipulihan ako karon. Dili na ako. So adto mo dito ing na lang ag-refer mi doktor ni obra. Okay. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. ni obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide datak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.